Okay mga katsinso operator, padayon lang ta isip usa ka katsinso operator kay ang akong gibuhaton nga inyong mamahimong tulumanon sa pag-check out sa inyong gikinahanglan nga tsinso accessories na alang nako isulod sa yellow basket. Kung nagkinahanglan ka og cylinder head piston ring, usa ka set mga katsinso operator, i-click lang nga to ang yellow basket aron imong ma-check out. Kaya nga ako ang gimbuhaton alang sa pag apod-apod sa matag usa nga mga pareha na kong tsinso operator, may tungod aning cylinder head piston ring nga usa ka set na alang nagapabilin sa ato ang yellow basket aron mapadali ang mga panginahanglanon sa mga pareha na kong tsinso operator nga gikinahanglan mga katsinso operator sa gihapon sa susamang panugtihon ang tsinso accessories cylinder head piston ring nga usa ka set na alang sa yellow basket. I-click lang aron imong ma-check out. Kung man imo ma-check out, imo na lang pabuton nga mabot sa imong nahimutangan tungod kay ihatod na sa ato ang mga pinalanggang delivery. Ana kanindot og ana kadali ang ato ang mga panginahanglanon may tungod sa tsinso accessories mga katsinso operator.